matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes, pinakaunang adlaw, pitsa uno ni buwan sa Oktubre ning tuiga 2024. Sangan sa to Station Manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, usa ka 26 anyos nga lalaking nabilanggo tungod sa kasong child abuse. Posibleng madugta sa bilangguan. Usa ka 44 anyos nga ginang nga adunay tinguha sa pagpangilad nasapon sa kapulisan. Filing sa COC alang sa pagpapili sa 2025 nga eleksyon magsugod na karong adlaw. Sa kauluhan, kapin sa usa ka gatos ka ektarya nga humayan ang mamahimong mapiktuhan sa pag-igo sa Bagyong Julian. Philippine National Police andam na sa 8 ka adlaw nga COC filing. Presidente Bongbong Marcos nakatutok sa epekto sa Bagyong Julian, gisiguro ang hinabang sa mga nanginahanglan. 15 ka mga overseas sa Filipino workers gikan sa Lebanon balik Pinas na sa Oktubre 3. Balita sa gawa sa nasod, mga katawhan sa South Korea posibleng munaog sa 30% sa tuig 2072. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern nagpahigayon og response training ngadto sa mga pastor sa nasod sa India. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita dinhi sa Iligan, namiligrong madugta sa bilangguan ng usa ka 26 anyos nga lalaking tambay nga gireklamo sa kasong rape o child abuse. Alas 3:46 sa hapon niadtong adlawng Domingo, gisilbihan sa kapulisan ang suspek og lain pang warrant of arrest sulod mismo sa Iligan City Jail tungod sa salaod nga iyang gibuhat. Gitugutan man sa korte nga makabayad siya og piyansa nga 200,000 pesos sa kasong child abuse apan walay girekomendar nga piyansa sa kasong pagpanglugos. Gibalhog sa bilangguan ang 44 anyos nga ginang sa panimalay tungod sa kasong pagpangilad sulod sa Mugna Trade Fair. Una niining gireklamo ang suspek sa usa ka 25 anyos nga dalaga kinsa namaligya sulod mismo sa Mugna. Kini human nga nagtinguha siyang kon natingala siya nga nangayo og sukli ang suspek ngadto kaniya nga bisan walay gitunol nga bayad sa iyang gipalit. Nisangpot sa panaglalis sa ginang nga suspek ug ang tindira, hinungdan nga pareho silang nagreklamo sa kapulisan. Apan dito sa estasyon sa pulis, nasapnan nga ang suspek adunay intensyon sa pagpangilad. Diretsong naghimas-himas sa rihas nga bakal ug atubangon sa suspek ang kasong swindling. Magsugod karong adlaw Oktubre 1 ning tuiga ang pag-file sa Certificate of Candidacy COC sa mga magpapili sa midterm election sa 2025. Ang buhatan sa Comelec sa Barangay Poblasyon mudawat sa COC sa mga kandidato kandidato sa pagkamayor, vice-mayor, konsehal o kongresista. Bukas ang Comelec sa pagdawat sa COC alas 8 karong buntag hangtod sa alas 5 sa hapon hangtod kini sa Oktubre 8 ning tuiga.
usab ang filing sa COC. Sumala pa ni Police Major Sandrex Panulong, ang spokesperson sa Iligan City Police Office. Aduna sila mga personnel nga ibutang sa palibot sa Kumilik aron sa pag-assister sa dagan sa trapiko o paghatag og seguridad sa mga mo-file sa ilang COC o sa ilang mga supporters. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitana ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Mamahimong maapektuhan ang kinatibuk ang 108,767 ka hektarya sa mga humayan sa nasod tungod sa pagkusukoso sa Bagyong Julian. Kini base sa datos sa Philippine Rice Information System. Dakong porsyento nini ang nagagikan sa Cagayan Valley Region nga mokabat hangtod sa 51,864 ka hektarya. Kini ang pulos anaa sa probinsya sa Cagayan. Sunod niini ang mga Ilocos kon mao ang Ilocos Region nga gibanabanang adunay 46,911 ka hektarya nga maapektuhan. 25,731 ka hektarya ang gikan sa Ilocos Norte samtang 21,180 ka hektarya ang gikan sa Ilocos Sur. Sa Cordillera Administrative Region, gilaumang mukabat sa halos 10,000 ka hektarya ang mga humayan ang maapektuhan. Gilangkoban kini sa 4,238 ka hektarya sa probinsya sa Abra ug 5,754 ka hektarya usab sa probinsya sa Apayao. Samtang subay sa kasamtangang datos nga gihuptan sa Philippine Rice Information System, dakong bahin sa mga standing crops sa nasod ang nasa hapit na maani. Kini nga adunay kinatibuk ang 73,823 ka hektarya, mukabat usab sa 34,944 ka hektarya ang nasa reproductive stage, samtang 66,154 ka hektarya ang naani na sa wala pa migo ang Bagyong Julian. Nakatakda na ang mga security protocol alang sa pagpatuman sa Philippine National Police sa 8 ka adlaw nga pagpasaka og kandidatura sugod karong adlaw Oktubre 1 hangtod sa Oktubre 8. Pipila niini mao ang pagdeploy og mga pulis mga local Comelec office aron maghatag og seguridad sa mga kandidatong mag-file sa ilang kandidatura og sa mga Comelec personnel. Sumala pa kang Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbel, pahugtan usab sa kapulisan ang protocol kon patrol operations dili lamang sa mga kadalanan lakip sa mga daghang tawo nga lugar. Dungan niini gipahimangnuan sa general ang mga pulis nga barugan ang neutral lamang o walay politikong gidapigan. Sumala pa sa general ang deployment sa mga pulis ngadto sa mga Comelec office kini aron magbantay sa seguridad og dili aron maghatag og suporta sa mga kandidato nga magpasaka sa ilang kandidatura. Hugot nga gimonitor ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sitwasyon sa epekto sa Bagyong Julian, kung asa tumbuko nini ang pipila ka mga lugar sa Northern Luzon. Sa ambush interview sa Tarlac, gisulti sa Presidente nga naka-preposition na usab ang ipanghatag ng mga hinabang alang sa mga kabanayan kon kababayan nga grabing naapektuhan sa pagkusukoso sa bagyo. Gisugilon pa sa Presidente nga nakatakda na unta nga siya moadto sa kagahapon sa Ilocos apan dili na maayo ang panahon og kusog na ang ulan. Sumala pa sa punong ehekutibo, labaw pa mikusog og samot ang bagyo. Hinungdan nga gipahimangnuan niini ang publiko. Panawagan ngadto sa publiko nga mamahimong magpaniid ilabi na sa mga lugar nga agian sa bagyo. Gisiguro sa Presidente nga nakatutok ang tanang mga concerned agencies aron mo responde sa mga panginahanglan. Nakatakdang moabot sa nasod karong simanaha ang kinatibuk ang 15 ka mga overseas sa Filipino workers gikan sa Lebanon. Sumala pa sa Department of Migrant Workers DMW
kung walay mga problema, mahidangat na sa Pilipinas ang 15 ka mga overseas Filipino workers karong Oktubre 3. Unang gikatakda niadtong Septyembre 26 pabalik sa nasod sa mga naasoy mga worker apan adunay pagkadilatar tungod sa suspensyon sa pipila ka mga flights. Gikan sa kapin 11,000 ka mga overseas Filipino workers nga kasamtangan nga ana sa Lebanon. Kapin sa 1,000 og 1,200 nini ang nagpahayag sa ilang interest nga mobalik sa nasod. Subay na usab sa migrabing kagubot tali sa Israeli Defense Forces og militanteng Hezbollah. Sugod pa niadtong Oktubre 2023 hangtod sa tunga-tunga nga bahin sa Setyembre ning tuiga, aduna nay 430 ka mga Pinoy ang nakabalik sa Pilipinas kada usa kanila. Sumala pa sa DMW ang nakadawat og tag 75,000 pesos pag-abot dinhi sa Pilipinas. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gitan-aw sa nasod sa South Korea nga munaog sa 30% ang kadaghanon sa mga katawhan inig abot sa tuig 2072. Kini gitagna tungod sa padayong pagnaog sa birth rate sa nasod ug kon kini magpadayon sulod sa 50 ka tuig tungod sa nasod tagna posibleng munaog pa ang global population sa ranking sa nasod gikan sa 29 ngadto sa 59 kun galing dili na mosaka ang birth rate sa tuig 2072. Mainumduman nga usa ang South Korea sa mga nasod sa kalibutan nga nakasinati og population decline. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpahigayon ang International Christian Concern og response training ngadto sa mga pastor ug ubang leader sa kasimbahanan sa nasod sa India. Tumong sa naasoyang pagbansay mao ang pagpangandam sa mga leader batok sa mga hulga nga gidala sa pagpanglutos nga gihimo sa mga Hindu nationalist. Ang naasoyang pagbansay gitudloan ng mga Kristohanon may tungod sa pagkahibalo sa ilang tawhanong katungod mga pamaagi aron nga tubagon ang mga hulgang pagpanglutos o mga ahensya nga ilahang matawagan kung sila giluto sa mga Hindu. Katuyuan sa naasoyng training mao ang pagpanaog sa kasos pagpanglutos ngadto sa mga Kristohanon sa naasoyng nasod sa India. O karon sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang mata sa bagyong Julian. Base sa gibanabana sa Pag-asa, ana kini mahimutang sa gilayong 80 kilometro sa kasagpang bahin sa Basco, Batanes. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 175 kilometros matag oras, nga dunay pagkusok-kuso nini nga 115 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 15 kilometros matag oras. Ang mga dapit sa Batanes, Cagayan, lakip na ang Babuyan Islands, Apayao, Ilocos Norte ug ang ubang bahin sa Ilocos Region, ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Cagayan Valley, Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon o Occidental Mindoro ang makatagamtam sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa mga pagulan-ulan kini epekto sa bagyong Julian. Ang ubang bahin sa nasod lakip na ang Mindanao ang makasinati gyapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 25 gang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:46 og musap unya sa alas 5:45 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsimbiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og maingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati
ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.